Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini akong kaagi. Ako si Chito. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Still. Ano pa daw sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang dumatatampo nagdasangan nga Chito. Unsa? Makigbuwag ka na ko? O, Chito, na ako'y mga pangandoy sa kinabuhi. O dili nila ako matuman kung naa ka. Ano man? Gipugnan ba galita ka sa imong mga pangandoy? Di pa suportado ti ka sa tanan ng mga butang, Rita? Ulagi! Pero di ra ka kutob. Igo ra ka mo suportan ako. Pero ako'y makuha ni mo, Chito. Maong sorry. Mangita kong tao nga makatabang nako nga matuman ang ako mga pangandoy. Rita. Dong, sakto na nang imong pagmaoy, oy. Pila ka buwan nagyug kang ingon ana, ha? Sukad nga wala si Rita sa kong kinabuhi ba? Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. Siya ang gusto nga kong makauban ang tutsangton. Pero dili ikaw ang iyang gipili. Ay, ako pa ni mo na. Maningkamot ka, oy. Ayaw pagkita si Rita ngayon, anak ka. Ang angay ni mong ipakita niya nga maayo ang imong kinabuhi, bisag wala siya. O, di matakwartahan, pero kung mukugi lang yung kagtrabaho, naibaw ko nga mulambog yun ta. Pa? Buhatan na aron magmahay si Rita nga gibiyaan ka. Congrats! Tungkol dito sa promosyon! Salamat! Salamat inyong tanan. Congrats, anak! Salamat pa. Pero ganun naibawang ka. Ay, kita man ko ngayon mo manggipo sa Facebook. Aw. Ako tong ituyo pa. Kay basin pala og makakita si Rita. Nak, kanusa pa man intawag ka makamove on anang Rita. Pa, siya mo'y akong greatest love. O way makalabaw niya pa. O kining tanan nga akong gibuhat para ni niya. Bisan o gipasakita na ka. Pa, Anak, paningkamot para sa imong kaugalingon. Dili para sa mga laing tao. Ug puhon mo abot ra ang saktong babae nga deserve nimo. Dili ka nang sama ni Rita nga pasakitan na ka. Nagasabot ka. o pa. Congrats, Sir Chito. Ikaw na ganang area manager na mo. Salamat, Ari. Maikog naman tani mo, uy. Sa una, ka-level rata. Karon, area manager na gid ka. Nagbungagid ang tanan nimong paningkamot, sir. Deserve sad kaayo nimo kay nakita man ako unsa ka kakugihan o ka-dedicated sa imong trabaho. Focus lang gid ko sa kong trabaho. Mora na. Betaw, og tungod sa sobrang pag-focus nimo sa imong trabaho, wa na kilingaw-lingaw. Dili gani ka mo uban namo kung manglaag after shift. Sige ka, makatiguang baya na. Di man ko hilig og daghang tao gud. Oh,
Kung mauna, kita na lang doon may mag-open. Ha? Promise na ako. Malingaw ka, bisag kita ng doha. Hubog naman siguro ka, sir. Lusog naman kay kamo katawa. Sa tinuod lang. Karon na siya ko nalingaw balik nga ingon inig talingaw. O nga, thank you kanimo ha, Ari. Sus, ikaw pa. Lakas good kayo kinako. Oh. Ha? Uy, sir. Basing nagtuo ka nga. Sip-sip ko ni mo, ha? Wala bag yun. Nga na sa kadugay na nato nga nagkauban basta baho. Karon pa makanghagad. Isa ba sa ganahan mahagad ni mo? Mugot makayakagnaw. Nya, stick to pagid kayo. Anon kayo medyo gaan-gaan naman kag-aura. Anong gibuhat nga nimo? Ay, gusto man ako nga mag-enjoy ka sa imong life. Dili na ko gusto nga makakitagbalik ni mo atong nagguba ka tungod sige buhat sa imong ex ni mo. Oh. Ala, sorry. No problem. Unta, naara ka pirmi para mo pakatawan ako, Ari. Dili ko mawa, sir. Naaragid ko permi para nimo. Ay sa tinuod lang. Dugay na ko nakaggusto nimo. Ari. Mao ba? Nalagay na gustuhan nga babae? Opa, Uy, dugay na nako siya nga nakaila pero karon pa may nagkaila-ila gyud ug maayo. kaya unsa man. Panguyaban ni mo na. Manguyab ka na ako? Oh. Karon ako naka-feel og balik og kalipay. Og kana tungod nimo. Nganong, magdili-dili pa man ko nga. Nahibaw biya kang dugay na ako nakigusto nimo. Maong yes, Chito. Gisugot na tika. Love, 3 years lang kita. Pagkasal na ta? Sure na gid ka? Oh, sure na gid kay ko. Wala ko'y paglaluha. O nahibaw ko nga, wag yun niya ko'y mahayan. Okay, love. Sige. Pakasal na ta. Thank you. Salamat. Thank you! Thank you, ninyo! Happy anniversary, love! Happy anniversary sa love. 2 years na ta. No, di ba? Anta, nanay show lang imong tiyan. Maulig love, uy. Ganahan na sad kay ko nga magkapipit, ha. Pasansya kaayo. Okay na na eh.
andam ako magpaabot. O maabot tara lagi na puhon-puhon. Ang pangutana, kanus apa? Ambot sa blagi eh. Kano sa kaha? Pero bay, nagkita ra ba rin ni Rita bay? Nilarga naman siya sa laing nasod no? Nga, nauli na siya din sa Pinas atong miyagi simana. Mao ba? O bay, o gusto kayo siyang makikita ni mo. Unsa? Akong giingnan nga, di na kanya sa mukon kay ninyo na ka. Mangmustar lagi ko na siya. Naman siya address nga gihatag na ako in kaso ko na og magkita ta. Ano man, mangayo ka? Ay, na lang, uy. Nakainom ra ba ka na? Maayo kay nasurya ka. Abi na ko dili na ta magkita rong pagkaulian ako. Ganun gusto mo kang makikita nako? Okay. Diretso na ti ka. Gimingaw ko ni mo, Chito. Unsa? Oh, nihayahayang akong kinabuhi sa laing nasod. Pero, kuwang ang akong gibating kalipay. Chito, nagpanggita ako ni mo. Rita. Chito. Ikaw nagyapon. Ikaw nagyapon hantod ka. I love you, Rita. Please. Ayaw nakawag na ako. Ako nakagbalik, Chito. Imo na lang ko. Imo na ko, Rita. Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo gabi eh. Ubay-ubay magumig nainom ni Julius. O nakatug na lang ko dito sa ila. Mao ba? Or sa laing bahay ka natog? Ano pa pasangil mo? Tarunga ko na ng baba ni mo, Ari. Chito, nabalaka lang ko. Kay nahibaw ko nga nag-inom mo. Gusto kang mahibaw nga nung nag-inom eh? Kay gusto kong malimot sa akong problema. Kaysa tinuod lang. Nawadaan ako gana ni mo. Boring nga itong kami yun. Huwag di pagi ka makahatag na kong anak. Oh. Ha? So ako day mo ay naghatag di mo problema, Chito? Kung mauna, buhiin na lang ko. Biyai ko kung mauni makalipay ni mo. Mayo kay nakauna-una kagbiya sa inutil ni mong asawa. Okay ra ni mo anilaw na ko din si mong kondo? Tanang dili good down. Kana pa kay masolo ti ka permi. Sige na. Pahimutang na ng imong mga gamit. Rita, o tayo makaon? Mag-order lang tao eh. Sige na lang tag-order ini. Kas kay kwarta eh. Ang kanang ipalit nato sa gawas, no? May pag-ikumpara na nato. Ya, magluto lang ta din sa bahay. Di ko ka maumuluto eh. Kapoy sa kamangumpra, no? Ah, grabe hasad eh. Wa ka na gani gibuhat din sa bahay. Gikapoy ka pagyod. Tanawar ko ng palibot oh. Purting hugawa. Bisa kasalan nimo ipamutang na imong mga inanan din ha. Pila naman ta kabuan ngayon ini? Mahimo ba, Chito? Ikaw may nakipuyo maong ikaw may mag-adjust. Huwag ayaw ka pala kas gastuhan kaya ako rin bahala, ana. Time para good? Time para good? Gano'n naman gihapon kay kwarta? Gawa man ka magtrabaho din eh. Ha? Mahibong pa ka? Dadaan ko permis akong afam nga bana. Oh. Huwag ayaw pagreklamo kay otro ka makabenepisyo, ani. Kasi ba na? Naminyo ka dito? Hala, no? Sige, handa ko gatag og kwarta kung wapok maminyo. Wa
Wala mo kung makailan ni Morita. Nausab naman ka. Oy, Chito! Asa ka, oy! Hoy! Wala kilabot! Nakasgawa sa inyong bahay ni Ari? O, bay. Nagkuhat ko nga magawa siya. O, bay. Bigawas na siya. O, tempa. Dako lagi sigtihan. Mabdo si Ari. Mora ni gari nimo? Nga mangutaan na ka kung nganong namabdos ko? O. Nakakailaing kaipon? Sultihan ti kas tinuod. Kay total, mahibaw kas tinuod o dili. Dili na mausab akong desisyon. Unom kabuan naman sa tangbuwag. Og 7 kabuan akong mabdos. Ako ng anak. O, Chito. Og dili ka makakita bisag ka usa aning bata. Kay ako siyang ilikay nimo. Dili ko gustong mahibaw ang atong anak. Nga dili siya bunga sa gugma. Kay ang iyang amahan, wa pa makamove on siyang ex. O pagbalik ani, dali siyang nakabiya na mo. Naibaw ka? Adto pa lang adlaw. Nahibaw na kay Kuchito. Pero wa ko mapugong nimo, kay mahibaw man ko o dili. Mao na tay desisyon nimo. O bisag unsaon. Dili mahitabo nga ako mo ipilion nimo. Ari. Huwag ko'y laing mabasol kundi ang ako raging kaugalingon. Huwag nakarealize ko. Nga mahal gid din ako ang akong asawa. Tatandog lagid ko sa gibuhat ni Rita nako. Pao nga dili ko makadawat nga gibuwagan ko niya. Sa mga naminaw karon, ayaw ko ninyog sunda nga paspas kaayo nga makadecide ug ang resulta nagpabilin kong nag-inosara. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.